sa Mark 16:15. Sa Mark 16:15 nagingon, mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Amen. So, ang Dios, ang gi-require niya sa atoa isip nga mga sumusunod niya is ang atoang time. So, unsa may mahatag nato sa Dios. So, kung di ba Dios naman siya, so dili yun ta makabalos kung unsa ang iyang gibuhat sa atoa apan mamahimo natong ihatag ang atoang time sa iyaha. So, sumala sa Mark 16:15 nga kita maggahin og gahin og oras alang sa pag-preach sa iyahang gospel. So ikaduha, nganong kinahanglan man nato nga ihatag ang atong time sa Dios tungod muna ang gi-require niya sa atoa, muna iyang gipangayo sa atoa nga kita kinahanglan nga maging isa diha sa iyahang mga maghatag sa mag-preach sa gospel niya. Okay, so number 2, our actions. Our actions, so grabe. Maybe susunod, unsa may require sa Dios sa atoa? So God requires our actions. Number 2. Sa 1 Samuel 2:3. Nikki, our actions. So basahon nato diha sa 1 Samuel 2 verse 3. Right. 2-3. Live eh. Ayaw kamo pangandak o pagpagarbo kay ang Ginoo nga Dios nasayod sa tanan ug hukman niya ang mga buhat sa tawo. So, amen. So, ang ato ang actions, ang Dios gi-require niya ang atong action nga mahimong makapahimuot kaniya. So, kita kinahanglan maghatag sa ato ang mga buhat ingon nga kahimutan sa Dios. So, subala diha sa 1 Samuel 2:3. Ayaw kamo pangandak o pagpagarbo kay ang Ginoo nga Dios nasayod sa tanan ug hukman niya ang mga buhat sa tawo. So, amen. So, kita, kinahanglan gyud ay nga magabantay ta sa ato ang mga buhat tungod ang Dios nakabalo kung unsa ang ato ang buhat sa kamot, buhat sa tago, buhat sa dayag. So, ang Dios makakita niya na. So, kinahanglan nga dili lang sa mubuhat ta og maayo atubangan sa tao apan mubuhat og maayo diha atubangan sa Dios. So, number 3, our ways. So nganong kinahanglan man nga ihatag nato ang ato ang mga ways sa Dios. Atong basahon ang Salmo 1:6. Psalms 1:6 atong basahon. 1:6. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Amen. So ang Dios no nga kanang nagaprotekta siya sa mga taong matarong apan layo iyahang mga mata sa mga daotan nga tao labi na mga tao nga nisupak sa iyaha. So ang Dios gi-require niya ang ato ang mga ways tungod ang tao di ba gitagaan man tagwil sa Ginoo. So nasa tao kung unsa iyang pilion. So mo na nga gi-require sa Dios ang ato ang ways tungod gusto niya nga pilion nato ang iyang mga dalan. Amen. Amen. So number 4, our words. Diha sa Mateo 12:36.
12:36. 3:16. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang matag usa ka tawo muhatag unya ug husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. So, amen. So, kita, no, diha nato mahibal-an diya sa Mateo 12:36 nga kanang mga expression nato, mga walay pulos nga mga istorya or kanang mga istorya nga kanang moingon ta nga expression lang nagagula lang sa tong baba nga wala nato bantayi apan tanan nga mga words nagagikan jud na sa kasing-kasing. So kung unsay imong kasing-kasing mugunay mo gawas sa imong baba. So kung suko ka, syempre ang imong mapadayag is suko pug ka. Pan kung kanang naigugma ang imuhang pag-istorya, lahi pud ang mo gawas sa imong baba. So dili jud ta makaingon nga ay wala man ko nagahuna-huna ana sa kong pag-istorya, ay wala man ko wala na tuyo kay nga naman kung unsa imuhang nasa kasing-kasing mo na mo gawas sa imong baba. So kung moingon ka nga wala nimo gituyo, so ibig sabihin naga-overflow na ang imuhang gibati nga dili mao. Kay mugawas naman lang siya, no? Dili na nimo siya ginahuna-huna, mugawas na lang siya sa imuhang kasing-kasing. So dili siya maayo. So muna ingon niya diri nga what the Lord requires of us. So muna nga gi-require sa Dios ang ato ang mga words nga kanang mutukma jud ta. So na may time nga kanang dili jud ta makaistorya og kanang maayo. So dapat karon nga nakabaluta nga ang Dios naga-require din ni sa atoa ilabi na sa taga-Kristohanon. So kinahanglan nga ang ato ang mga words, ang ato ang mga ang pagpamulong nato mahisubay jud sa iya ha. So wala na nato tong mga expression nga dili maayo kanang mga libak-libak kay tungod sa gitugingan dira sa Mateo nga tanan nato nga gipangistorya ato nang tagaan og husay sa atubangan sa Dios. So mangutana ang Dios nganong istorya man nimo sa imong isig ka tawo. So tanan nga mga pulong nga nigawas mong baba tagaan nimo husay. So moingon ka nga expression lang, siyempre, maingon ka nga ay wala raman to. So kana tagaan ra gihapon na nimo husay at tubangan niya. So sunod diri sa number 5 are works. Nganong ang Dios gina-require man niya ang ato ang mga works. So unsay kalahian sa action of works? Sige, basahan dira sa 2 Corinthians 5:10. Bem. Kalahian. Kaya ganan para maano na to. Works. Ito 1 Corinthians 2 Corinthians 5:10. Our works. Works from action. 5:6. Oh. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang aniya kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. So our works no kana diha sa 2 Corinthians 5:10 ingon niya dila 5:10? Anak ko 5:6. 5:10. Anak ko Kasi 5:6. basa baha. Okay. 5:10. 5:10. Busa ay 10. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa makadawat sa angay kaniya sumala siyang mga buhat maayo dawtan dinhi sa kalibutan. So amen. So diri buhat nato no. So kung unsa may mga buhat sa atong kamot nga maayo ba na o daotan kana mga tubang ta sa Ginoo. Sumala ra pud ay sama pud sa mga words so unsa ato mga naater diri sa kalibutan no diri sa our works. So unsa may buhat nato samtang nga buhi pa ta diri sa kalibutan ato nang kuan tagaan na pud og kana nga mga buhat untay maayo nagabuhat ka sa pag-preach sa gospel. So ang Dios may maghatag kanimo og reward ana apan kung nagabuhat ka og dili maayo samtang buhi pa ka diri sa kalibutan no ikaw pud ang madubag unya sa silot nimo kung mamatay na ka. Mga tubang na ka. Siyempre, naaman joy consequences tanan. So, sa tanan na itong gibuhat, mura na siya credit card. Enjoy now, pay later. Sige. Next. So, sunod, ang ato ang money. So, nganong ang Dios, gina-require man niya ang ato ang money? No? Kinahanglan ba niya? Or dili? So, diya to basahon na to ang reference diriya sa Mateo 20:25
verses 24 to 26. Nganong ang Dios naga-require sa ato ang money? Because 25. Ito kay verse. Matthew 25 verses 24 to 26. Chapter 25, 24 to 26. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako og gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa, sir, ani ang imong salapi. Mingon ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko gipugas. Ipugas. 26 lang. So amen. So ambot pasabot tirano nga ngano ang Dios, di ba? Kung nagpiyal siya sa atoa og kintahay sa lapi. So ang Dios gusto niya nga kita kung natay blessing sa atoa, so atibutang sa blessing. So ang Dios kung mag-share siya og blessing sa atoa, kung i-bless ta niya diha sa kanang kwarta bakaha or sa financial, i-bless ta sa Ginoo. So ang gusto sa Ginoo nga i-share nato sa uban aron nga kanang magadagaya ang katong grasya ba ma-share sa uban usab. So kung imuha nakadawat ka apan imuha rang gikimkim kay dili ka gusto nga makuhaan ang imuhang blessings, so, ang Dios wala day mahimuot ni ana. So ang atong buhaton di ay nga kung naatay kabtangan or di kaya kung unsa may naa sa tua i-share nato sa uban. So kung kung dato ta karon sa kwarta, so mutabang ta no sa kabos no dili ta magahuna-huna nga kanang tawo nga akong tabangan makahatag siya balik. So di ta maghuna-huna nga makabalo siya sa imuha tungod ang Dios mo may mubalo sa atoa. So muhatag ta ato mga tawo nga kabalo ta nga dili makahatag aron ang Dios abobalo sa atoa. Kay kung pilion nato ang tao nga atong tabangan kay nakita nato nga kung mo haruhay ni mutabang sad ni sa kuha, so naghuna-huna ka sa balos nga tawhanon, so wala ka naghuna-huna sa balos nga gikan sa Dios. So ang Dios gusto niya nga kung gibless ta niya, so mahimo sab ta nga blessing sa uban, dili na to akop-akopon. Ug usab ang diri apod no diya sa Mateo 25:24 to 26 nga kung nakabaton ta sa kaluwasan, ang gusto niya nga i-share ngadto sa uban aron nga syempre daghan pod ang kalag nga makakaplag sa kay Kristo, no. So muna ang gusto sa Ginoo. So kung ikimkim ra sad nato ang ato ang kaluwasan nga nabatunan, so ang Dios dili day mahimuot ni ana. So ang gusto niya nga ma-share gyud kung unsa ang naa sa ato nga gikan sa iyaha. So number 7 nga atong paghisgutan kung unsay gi-require sa Dios sa atoa, sa number 7 our life. So nganong ang Dios gi-require man niya ang atoang life. So basahon nato ang Romans 14:7 to 6. Seven to 6. Ay, isa? Si verse? Romans 7 14. Romans 14:7 to 6. 7 to 6? 6 to 7. 7 to 6. Ay, sabi baliktad 6 to 7. Ang naghuna-huna nga mas mabalaan 14:6 to 7. Ang naghuna-huna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw nagpasidungog sa Ginoo. Ang mukaon bisag unsa nagbuhat niini sa pagpasidungog sa Ginoo kay nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalanon nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo ug nagpasalamat usab siya sa Dios. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon.
Amen. So ang pinaka-last nganong gihisgutan man diri ang kinabuhi, our life nganong gi-requirement sa Dios. Tungod sa ang atong kinabuhi mo man niya ang ato ang buhing halad diha sa tumbuhi nga Dios. So mo gini ang ato ang mahalad sa iya samtang buhi pa ta, magserbisyo ta sa iya ha, kung unsa iyahang mga ways no dapat sundon nato siya. So nayuban no nga mga tao wala sila makasabot nganong kinahanglan man nato ihatag ato ang life sa Dios. So muna ang dako kay nga pangutana tungod ang uban nagahimo nga baka mukaon sila hangtod mamatay sila nga ana lang ginabuhat nila, mag-enjoy lang sila sa kinabuhi apan kita natay purpose nganong nata diri sa kalibutan tungod ang Dios gusto niya nga ma-share kung unsa siya kamaayo, kung kinsa siya, kung angayan siya sa mga pagsimba. So ingana no. My God. So kinahanglan nga kita atog yung i-commit ang atong kinabuhi diya sa tumbuhi nga Dios no nga hangtod magakinabuhi ta nga adunay Kristo sa ato ang kinabuhi no mamatay ta nga kadaugan nato. Amen. So okay. So nay pangutana diri. Na. Okay na. Ma! Nag-Bible study naman sila. Hi, baby! Mawaway ni Ron. Hindi lang mali na si Rona. Hindi. Hindi. Ako na rin. Ito na dito. Lagi. Hi! Hello na mo. Hello, saan po? Ano po? Oh, kumulog ka? Sabi, hindi ka kumulog, tukod ano? Pangbuka ka mo dito.